Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Malipayong Pasko kanatong tanan. Merry Christmas. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandang kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
kita. O Dios, imong gibuhat ang tao sa paging katingalahan, ug imong giuli ang iyang dungog sa paging alabi pang katingalahan. Itugot nga makaambit kami sa pagka-Dios ni Kristo, nga miambit sa among pagkatao. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pagkatahong sa mga tiil ni adtong nilatas sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay, ug pagsangyaw sa kaluwasan, ug miingon sa Sion, naghari ang imong Dios. Naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay, kay nakita gayod nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagunob nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan, gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom atubangan sa kanasuran ug sa tibuok kalibutan, nakakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo, o bagong awit. Kay naghimo siya, o katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nagkakapot ug kadaugan, anang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatilod-anon, alang sa balay sa Israel. Nakakita sa makaluwas,
sa yuta, nakakita sa kaluwasan, nagihimo sa atong Dios. Awiting nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagtayi. Ang tanang kaugalan sa yuta, nakakita sa mga luwas, nagaong sa Diyos. Awitig pagtayig ang Ginoo diha sa alpa, diha sa alpa ug sa mananoy nga awit, diha sa trompeta ug sa tingog sa budyong. Pag-awit kamo nga malipayon at ubangan sa hari ang Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sa karaang panahon, misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta, sa makadaghan ug sa nagkalain-laing mga paagi. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato, pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang universo, o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios, ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios ug ngalan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayud mo ingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel. Ikaw mao ang akong anak, karong adlawa na imo akong amahan. Ni miingon ang Dios, ako maiyang amahan, og siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganayng anak nganhi sa kalibutan, miingon usab siya, kinahanglan mosimbak kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Usa ka bala ang adlaw mibanag-banag kanato, umari kamo mga nasud ug simbaha ang Ginoo. Karong adlaw usa ka dakong kahayag miabot sa kalibutan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Sa namalig na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay. Mangadto kita sa Bethlehem, ug tan-awon ta kining nahitabo nga gisugilon kanato sa Ginoo. Busa midali sila pag-adto sa hikaplagan ug gihikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel matitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdum si Maria niining tanan, ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita. Sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko ni Kristo sa makausapa, maayo ug malipayon nga Pasko. Atong i-greet ang atong katapad og maayo ug malipayon nga Pasko. Maayo ug malipayon nga Pasko. Atong sundan kini og anindot nga pag-greet kay di lang kini maayo nga adlaw kundili usa-usab nga malipayon, sinugdanan sa malipayon nga adlaw para sa katawhan, mga anak sa Dios. Mga igsuon ko ni Kristo ato napod nga gisaulog niining adlaw o karong tuiga ang lain nga Pasko sa ato nga kinabuhi. Akong pangutana, ikapila naman kini nato nga Pasko. Kapila naman ninyo nga Pasko. Medyo makadaghan na, ingon na to ang mga kauban na to dinhi. Napoy mga bata dinhi nga ikaupat pa siguro nga Pasko sa bata nga nakayelo sa asa kakilid sa ikatulo, ikalima. Ikaduha, kinsa man ang kauban nato karong adlaw sa Pasko. Pasalamati ang uban nimo. Hinautong tangawa na buksan. Kung dili malipayon nga nakiksaulog ni ning santos nga misa, agig pasalamat sa atong Ginoo. O ikadulo, unsaon man nato pagsaulog kining adlaw sa Pasko. O usa kanindot nga pangutana, unsaon man nato pagsaulog ang adlaw, ang diwa sa Pasko niining tibuok nga tuig. Kay ang pagkatao sa Ginoo, pagsabot usab ni ana mao ang pagkatao sa mensahe o pagpuyo sa espiritu sa Ginoo o ang iyang mensahe nganhi sa atong kinabuhi. Nga igsoon ni Kristo, gusto nato nga pagasaulogon sa maanindot o makabuluhan nga paagi ang ato ang kadaadlaw nato nga kinabuhi. Ilabi na niining adlaw ug panahon sa Pasko. Mao na nga gisugda nato kini pinaagi sa pagsaulog sa santos nga misa. Inumbanan sa mga minahal ug mga hinigugma nato sa kinabuhi dinhi karon. Pinaagi usab sa ato ang pagbasa nato ang nadunggan, gipahinumduman kita sa mensahe gikan sa Dios
ug ang misteryo gikan sa langit. Ang pagselebrar o pagpuyo sa Pasko mao ang pagtugot sa kaugalingon nga bag-uhon kita, bag-uhon ang karaang tao nga giingon sa Biblia, pinaagi sa pulong sa Dios o sa pagpuyo sa misteryo sa presensya sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Ang Pasko, mga igsuon, dili lamang di ay labi na sa pagsaulog nato niining unang Pasko sa history kanato mga Kristiyanos, dili lamang di ay nagpasabot nga pagdawat o regalo, dili lamang kini pasabot sa pagkaon o sa pag-inom-inom. Kay at the bottom line, dili kini ang una nga mensahe dinhaa sa ugtumong sa gingharian sa langit. Gani ang kining pagdawat og regalo, kining ato ang pagkaon, mga paagi kini aron nga kita mag saulog, ways for us to celebrate. Og nindot kini nga mga paagi usab in order to share the blessings and graces of God. Apan mga igsoon hinumduman nato nga nindot nga ato kini nga buhaton in the spirit of, nga dinhaa sa espiritu sa ato ang Ginoo. Matud pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Romano, ang gingharian sa Dios dili mahitungod sa pagkaon o ilimnon, kundili sa ato ang kinabuhi, pinaagi sa pagkamatarong, pinaagi sa kalinaw, o pinaagi sa kalipay dinhaa sa Espiritu Santo. Pasabot ni ini nga sometimes we give gifts, we celebrate with food, but in a limited way because we give it to those who are dear to us, mga amigo o mga amiga nato. It is limited in a way because it is bounded to a certain circle, bounded by love. May nga nato nga human love. Pero kung nagpuyo kita nga sa diwa sa Pasko sa ato ang Ginoo, it could be extended even further with the help of the Holy Spirit by living in righteousness, in peace, and in joy, in the joy of the Lord. Unya kining kalipay o kalinaw nga gipambit nato sa ato ang Ginoo is not limited only to a certain circle, but it pushes us even further to the extent that God wants us to reach through giving not our peace and love, but the peace and love of our Lord. So atong pangutan-on ang ato ang kaugalingon. In what way could we extend farther, even ourselves, with the gifts and the food that we habitually give or share in the spirit of the Lord this Christmas. Nining adlaw sa Pasko, gipahinumduman kita sa pagkikiusa sa Ginoo aron nga kita maluwas sa sala o kanunay mahiusa kaniya pinaagi sa pagkatao o pakikiusa kanato. God wants to save us through the Word made flesh, the Word incarnated, born as a baby in our midst, to remind us that in our fragility, in our weakness, or in our loneliness, we are not alone. There is God
who strengthens us. There is God that continues to accompany and is with us. And we are called in that communion with Him as creation, as His creatures, with our Savior, who is no other than our Lord Jesus Christ. Nakiusa siya kanato aron nga ipaambit ang gugma sa Dios o ipaambit ang mensahe o ang iyahang panaghigalaay nganhi kanato nga nagtawag kanato nganha kaniya. Ato nga gisud-ong si Jesus dinaa sa sabsaban, isip ko sa kagasa sa Dios nganhi kanato aron nga mahiusa kita kaniya. Di ba? Kung naibata, moingon man kita nga kanindot, ka-cute, kanindot nga gasa. We are attracted to go forth, to hold in our hands. Muna nga si Jesus, gikan sa iyahang pagkabata, nagtawag na kanato. Maingon nato nga first attraction kanato dinhaa sa iyahang pagkabata. Apan gipahinumduman kita nga di lamang muduol kaniya, dili lamang nga musimba kaniya, o dili lamang malipay o magsaulog nining sa Pasko, nining Santos nga misa sa adlaw nga Pasko, kundili sa matag Domingo, sa matag holiday, sa tibuok nato nga kinabuhi, sa kada Domingo sa ato ang kinabuhi, aron nga mutubo ang gasa nga gihatag kanato sa ato ang Ginoo dinha sa iyahang pagkabata, aron nga mutubo usab kita sa pagdako sa ato ang Ginoo ni Jesus dinha sa panaghigalaay kauban ang iyahang bendisyon ug ang iyahang mga grasya nga moabot sa ato ang kinabuhi. Muna nga ato ang sud-ungon, ato nga dawaton, makikiuban kita sa ato ang Ginoo because He first loved us. He first reaches out to us and He accompanies us. Muna nga ato siya nga ubanan, ato siya nga duyugan, gikan sa iyang pagkabata, nganha sa iyahang pagdako, o dito sa iyahang pagbalik sa langit, kay wala siya'y lain tumong, kundili nga mahimo nga higala kanato, o akita mahimo nga higala kaniya, aron nga kita siya mahiusa kanato, aron nga kita mahiusa kaniya, aron nga kita luwason, ug mapaambit nato ang kaluwasan ug ang kalinaw nga gasa sa atong Ginoo. Mao na maigsuon nga kining bata nga ato ang gisud-ungan sa sabsaban, nagtawag usab kanato nga muduol kaniya aron nga makighimamat kaniya. Nagtawag siya kanato sa iyang pagkabata, sa iyahang pagdako, aron sa pagkakos ug pag-uban kanato, aron ato usab siya nga kakson ug iuban sa ato ang kinabuhi. Kining bata sa sabsaban, mga igsuon, mao ang pastol, ang maayong magbalantay nga nagiya kanato sa ato ang paglakaw, nga nagluwas kanato kung nawala o na-separate kita sa mga karnero, ug siya usahay dinaa sa ato ang pagkasamdan, nag-ayo sa ato ang mga samad,
nagkuha kanato, nagpaduol kanato nganha sa iyahang kasing-kasing aron nga mabalik kita kauban sa iyahang mga karnero nga iyahang gipaambitan sa iyahang pagkaon, ang santos nga Eukaristiya, aron nga ubanan kita kanunay sa iyahang presensya. Si Jesus sa panahon nga kita nag-inosara, nag-ingon, ayaw kahadlok, duol ka nako, come with me, come to me. Mauna ang igsuon nga si Jesus gayud ang atong manluwas. He is Jesus, our Savior. He is God, the Emmanuel, who is our Savior, the God with us. Niining adlaw sa Pasko nung duman nato maigsuon ang gasa gikan sa ato ang Ginoo. Ang unang gasa mao ang gasa sa kalinaw. Ang ikaduhang gasa mao ang gasa sa kalipay. Ug ang ikatulong gasa mao ang gasa sa paghiusa sa Ginoo nganhi sa atong kinabuhi. In psychology, the elderly, kining mga edad nga 60 hangtod nga ang Ginoo as God wants and God allows, ang fundamental needs nila mao ang kalipay, ang kalinaw, ug ang stability sa kinabuhi. If we fast forward our life, ug maumanday ka na ang gusto nato sa ato ang kinabuhi, anindot nga in whatever stage we are in our life, we desire fundamentally o deeply sa ato ang kasing-kasing ang kalipay, ang kalinaw, ang kalipay, ug ang pakikiusa sa ato ang Ginoo nga mo'y maghatag og stability sa ato ang kinabuhi. Ug mao kini ang mga gasa gihatag sa ato ang Ginoo dinhi sa adlaw sa Pasko. Ang unang gasa mao ang kalinaw. Mao kini ang pulong nga gipaambit sa mga anghel. Himaya sa Dios sa kaitasan, ato nga dunggan sa atong ebanghelyo gahapon. O kalinaw sa yuta alang sa mga tao nga iyang gihigugma. Ang himaya sa Dios nga nasa kaitasan nahimong tao. Siya misanong sa yuta aron magdala og tinuod nga kalinaw nganhi kanato nga iyang mga hinigugma. Ang maong kalinaw ihatag alang sa tanan tungod kay siya naghigugma sa tanan. Kini nga pagpahayag, mga igsuon, dili usa ka hangyo sa maayong kabubuton sa tao, apan usa ka gasa, usa ka malipayong pagpahayag sa gugma ug kaayo sa Dios para kanato. Gipaambit sa Ginoo ang iyang kalinaw dinaa sa pagkahimugso sa usa ka bata. Hinumduman kita nga siya nagigugma kanato, dili tungod kay kita maayo, apan tungod kay kita mga anak sa Dios. There is a consoling identity that we can hold on in our lives. Bisag may kaingon kita nga dili kita maayo or dili kita worthy sa gugma sa ato ang Ginoo. Sometimes we think that way. Ang nindot nga consoling nga gasa sa ato ang Ginoo dinaa sa pagkahimugso sa ato ang sa bata si Jesus, and is a fundamental identity that we must hold on to our life. Kupta nato sa ato ang kinabuhi that gives us security and peace is this. Og nung duman nato, we are children of God.
atong balikon. We are children of God. I am a child of God. And God is with me. We are God's children. I am a child of God. And we must abide, we must stay, and we must rest in this truth in our lives. Tingali mga igsuon sa ato ang kasing-kasing karon, bisan og kita nag-smile tungod kay adlaw man sa Pasko, o medyo obligatory nga ipakita nato nga malipayon ta. Tingali sa ato ang kasing-kasing, aduna kitay gidala nga mga kabalaka, mga kasubo, o mga problema. Sama ni Maria o ni Jose. Apan hinumduman nato mga igsuon, nga ang kalinaw nga gidala ni Hesus sa yuta, dili mao ang kalinaw nga walay problema. Dili mao ang kalinaw nga walay mga kasubo. Apan kalinaw, taliwala sa mga problema. Tungod kay si Hesus, mao ang atong kalinaw. Si Hesus mao ang atong kalinaw. Tungod kay nasayod kita nga ang matag kahimtang bisan unsa kalisod, dili gayod mao ang katapusang pulong. Kay si Hesus mao ang atong kalinaw. Siya mao ang atong kalinaw, ang atong kalipay. Siya mao ang atong kinabuhi ug ang pagkabanhaw nga anaa nag-uban kanato. Atong balikon, si Hesus mao ang akong kalinaw. Kitang tanan, si Hesus mao ang akong kalinaw. Ikaduha nga gasa maigsuon, mao ang kalipay. Ang tinuod nga kalipay nga gihatag sa Dios. Atong nadunggan sa ato ang ebanghelyo gabii, ang mga anghel nga nag-ingon sa mga magbalantay, ayaw kamo kahadlok, tan-awa, nagdala ako kaninyo og maayong balita og dakong kalipay nga moabot kaninyo og sa tanang katawhan. Usa ka manluluwas ang nanataw alang kaninyo nga mao si Kristo ang Ginoo. Mga igsuon, unsang kalipay ang nahatag sa maong pagkatao sa atong Ginoo? Dako nga kalipay nga gihatag ngana sa mga karnero ug ilabi na kang Maria, kang Jose ug sa mga hari, ang mga maalamon nga hari. Ug mauusab kini ang kalipay nga gusto nga ipaabot sa mga anghel nganhi kanato. Kalipay nga gustong ipaambit kanato gikan sa langit. It's like happiness that wants to break into our lives. It's like a happiness that wants to be raptured in our heart, that comes from the heavens and that comes from God Himself. Anindot nga gasa. Ug alabi na kung siya na tao gayud ug nagpuyo sa atong kinabuhi. Tungod kay dala ni ining kalipay, mga igsuon, mao ang kamatuoran ug ang kahayag nga mingabot sa kalibutan. Ang kalipay nga gidala sa Ginoo, ang atong manluluwas nga bibisita kanato sa kahitasan. Pagkadako nga grasya, mga igsuon, nga tinugdan di ay sa atong kalipay. Dinhi sa ato ang kinabuhi, nganhi sa atong kasing-kasing. Mauna, nga hinumduman nato, nga ang tinuod nga kalipay nagagikan sa kahitasan, dili dinhi sa yuta o sa mga butang nga yutanon nga lumalabay. Kini nagagikan sa pagbisita ug pagkatao sa ato ang Ginoo, uban kanato. Nagpuyo uban kanato ug gusto nga mopuyo ug magpabilin nganhi sa ato ang kasing-kasing. Hinaot unta nga mga igsuon
Nga usa sa ato ang grasya, kay ang Ginoo naghatag man kanato og mga grasya ug bendisyon sa ato ang kasing-kasing. Usa sa grasya, spiritual grace, that we will ask from the Lord in our lives is the spiritual grace that we will abide in Him. Nga magpabilin kita sa ato ang Ginoo in friendship and in communion with Him today, whatever age, whatever, kung asa man kita sa ato ang kinabuhi, today and until the end of our lives. That we desire today and forever to be disciples and friends of the Lord in communion with Him. No? Nindot ka na nga pangayoon that grace, spiritual grace, nining panahon sa Pasko. Dako kini nga kalipay sa ato ang Ginoo, kay wala siya ilain nga tinguha kundili nga mahiusa kita kaniya. Ug dako nga gasa kita kaniya nga mismo sa ato ang kalgalingon, sa ato ang kasing-kasing, kita mismo gusto nga mahiusa sa atong Ginoo. Ato ang kalag mahiusa kaniya. Ug si Jesus nga naghatag kanato og tinuod nga kalipay, magpuli sa kasubo nga atong nasinati, because He is more than enough in our lives. And essentially, the love, the deep love, the profound love that we need and what we desire for in our lives, for everything to work and to be well. We need, my dear friends, that quality, that kind of love that comes from our hearts to pour into our hearts, that it may be the kind and quality of love that we shall give and pour forth unto others. Tungod kay siya labaw pa sa igo sa atong kinabuhi, ug maugayod ang atong gikinahanglan, ug ang ato ang gitinguha aron nga magmalampuson ug magmatinud-anay kita nga magmalipayon sa ato ang kinabuhi. Dili kita magpuyo o makontento di ay sa maong temporaryo nga kalipay nga gitanyag sa kalibutan. Apan niining panahon sa Pasko, gipahinumduman kita mga magpuyo diha sa Kristohanon nga kalipay. Kristohanon nga kalipay that is lasting and enduring, as the Holy Spirit will be the one at work and is working in us, nga magpadayon o mag-uban ka nato sa tanan nga mga kalisdanan, tanan nga mga problema or challenges along our way. Ang Espiritu Santo with His gift of fortitude and wisdom, gasa sa kaalam o kusog sa ato ang Ginoo, inubanan sa gugma o kahibalo, mao ang mag-uban kanato sa ato ang kinabuhi, dinaa sa gasa sa ato ang Ginoo, nga nag-uban sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Gasa sa kalipay, o kay kaduha, unsa ito? Ang gasa sa kalinaw dinha ni Kristo nga iyang gasa. Ikatulo, mao ang pagpabilin, God abiding with us. Sama ni Maria ug ni Jose, atong dawaton ang atong Ginoo, who wants to abide in our lives. Sama sa mga tinun-an, magpabilin kita kauban ni Jesus, who calls us and who wants that we abide with Him. Kay kita gitawag man usab sa atong Ginoo. God wants to be welcomed as a baby desires for a loving parent. God wants to be welcomed as a child wants a loving home. God wants to be welcomed as a child wants to remain in his home with the presence and the time of his parents and family members. Mao nga dawato nato ang kinabuhi sa atong Ginoo.
aron, and so that we can also practice abiding with our children and with our loved ones in our homes. There is a kind of struggle among our young children, and that is mental health struggle. And one of the reasons of this one is that there is not enough time that is given to our children. Not enough felt presence that is abiding in our homes. And these make them suffer a lot because they don't feel loved enough. Muna nga daghan og mga mental health issues. And like a child, like Jesus, like a person that wants to be seen, that wants to be heard, and that wants to be understood. This is also one of the gifts that you can give to your children, or bisag mga dagko nga inyong mga anak who don't feel understood and loved, that they be seen, that they be heard, that they be touched, and that they be understood. Ang gasa, mga igsoon, nga ang Ginoo nakig-uban kanato, God abiding with us, and in return, we also abiding with our presence and time with our families, and above all, with the children. Ato hinumduman nga kung walay gugma, kung walay Dios, ang tao tinuod kini makasinati og kahawang sa iyahang kasing-kasing, sa iyahang kinabuhi dinhi sa yuta. Kay ang kahawang mao nga nagpuyo kita nga kuwang sa atensyon o sa kinahanglan nato nga gugma. Mao kana nga may ngaigsoon ato og magpabilin kita dinaa sa gugma sa atong Ginoo. Ang tinuod mo kinatong dumduman ang tulo ka gasa sa ato ang Ginoo nga ato usab nga papaambit, ang kalipay, ang kalinaw ug ang pakig-uban sa presensya ug sa panahon. Hinaot unta mga igsuon ni Kristo nga maka 20, maka 30 ug maka 60 man kini nato nga Pasko, anaa buhi sa atong kinabuhi si Kristo nga nagdala sa iyahang kalinaw, sa iyahang kalipay ug sa iyahang pagpaambit sa iyahang kaugalingon nganhi sa atong kinabuhi. Hinaot unta nga niining panahon sa Pasko, kauban nato si Kristo nga nagtudlo kana ug nagiya kanato nganha sa dalan sa pakig-angay ug sa kamatuoran sa kinabuhi. Magsaulo kita dinha sa pag-ampo, dinhaa sa paghinatagay nga diwa sa Pasko, pag-share sa tuang mga blessings sa tanan nga panahon, but above all, to be a friend of the Lord and to be in communion with the Lord today and forever. And with this challenge of our times, please give your children the gift to be seen, the gift to be heard, the gift to be understood, and the gift of your presence. Maayo ug malipayong para Pasko kanatong tanan. Palihog manindog. Nagatuo ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato,
pagluhod. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, palihog manindog. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mo balik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang atong kasing-kasing na puno sa kalipay sa atong paghandom sa pagkatao sa atong Ginoo ug manunubos sa Hesukristo. Uban ang mapasalamatong mga kasing-kasing, mag-ampo kita ngadto sa Dios atong Amahan nga magpadala sa iyang anak aron pagluwas kanato. Ug moingon kita, Ginoo, panalangini kami. Nga pinaagi sa atong pagsaksi sa iyang pagpakatao, ang katawhan sa tibuok kalibutan, makasinati sa presensya ni Jesus, ang Dios nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang kalinaw maghari tali sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga dili Kristiyano, madalangadto sa kahibalo kang Jesus, ang Dios nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kabanayan magpuyo diha sa gugma, sa kalipay, sa kalinaw, ug sa panag-uyon ni ining panahon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kabos, makakaplag ug paglaom ug kalipay sa pag-abot sa manluluwas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, daduna sa kahingpitan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Ato usab nga idangop sa Ginoo ang ato ang mga intensyon personal, mga intensyon sa family o para sa ato ang komunidad. Magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Para sa intensyon sa tanang pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño, magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Amahan, nagdaig kami kanimo sa imong pagpadala sa imong anak aron maamong manluluwas. Himua siyang among kahayag, kalipay ug kalinaw, dinhi niining kinabuhia ug hangtod sa kahangturan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdayay paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa itong kapusnanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo nining Pasko ang among halad, ani ang hingpit nga pagpakiguli namo kanimo. Ug ingon man ang among bugos nga pagsimba kanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniha giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
ang misteryo sa pagtuo. Handom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip mga yan nga matubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagin ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ngayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Jesucristo, naingka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Itata ang pag-inigsunay. Peace be with you. Amen.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mogalawat kanimo panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Magampo kita, O Dios nga maluluyon karong adlaw, na tao ang manunubos sa kalibutan, siya ang naghatag kanamo sa kinabuhing Dios nun. Itugot nga siya usab ang mohatag kanamo sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Iduko ang inyong mga ulog atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ug ang panalangin sa makagawom nga Dios Amahan, ug Anak ug Espiritu Santo, mukon sa lunta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na misa dadang gugmaw kalinaw ni Kristo. Merry and a blessed Christmas to everyone. Malipayong Pasko kanatong tanan.